Sige, Johnny, Lods. Pasensya na mo, Lods. Hindi. Baba pa mo. Ayaw ba? Pa. Ayaw. Sige. Tamang kat. Wala lang, bes. Check. Tiil. Bubul balas. Ini jayu. Sa data. Ha? Ah, gabok naman po ito. Ayak. Ako na tuloy. Hawa riyan kay Bijuan tito. Ikaw magpa-video. Paulahi ka. Kay ka ba lang gumagay? Sa riyan lang. Hapit na Lods na. Ay, dito pa nun. Ito bang Bing? Na, hi Lods. Na. Gina. Awit. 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 Kita. Kok man ka nag-iwan? Guys, supply dala sa bag lang. Wala.